From Basel to Paris Olympics, win or lose, dili gyud mausab ang gibating garbo sa pamilya ug mga silingan nga sa nakabuot sa Paris Olympics ang usa ka pasilnon nga si John Februar Sinisa Kinsa girakdang makigtigi sa weightlifting karong alas 9 gabi oras dinis Pilipinas. Ano ang report? Kinsay magnahom nga ang batang pasilnon kaniadto nga aksidente lang na imbitahan nga moapil sa training sa weightlifting, moabot sa ultimate dream sa mga atleta ang Olimpiada. Siya si John Februar Sinisa nga girakdang makigtigi sa pakusganay sa pag-alsa og barbell sa weightlifting 61 kg kategory sa Paris Olympics. Nagsugod ang tanan dihang miuban siya sa igsoon nga may unang nahilig sa paugna sa kusog apan nakit-an siya og potensyal sa unang coach nga nahimo niyang bayaw karon nga si Ivan Philip Katingob. Tungod sa iyang kakugi og determinasyon, nakalangkad siya og daghang mga medalya sa regional, national hangtod na sa multiple world competitions. Busa, dili na ikahibong nga naabot niya ang Paris Olympics. Ay ubang mga atleta nga sa tennis pagsugod, mas talented ba niya? Pero walay makalupig sa kugi niya sa gym. Kumpara gyud sa uban, mas kugisan gyud siya. Si Februar, ana sa ika-4 hangtod sa ika-5 nga world ranking, busa do na matod pa kini dakong purahan nga makadughit og medalya. Kung mag-base ta sa sa iyang mga records sa past, kung ma-break na niya og iyang personal nga best 1 kilo to 2 kilos na gyud chance mo medal. Samtang labing excited sa tanan og gikulbaan ang iyang inahan nga si Ludi Sinisa Kinsa gikan misimba dihang among naabtan sa ilahang balay sa Pasil kay iyang giampo ang kalampusan sa iyang anak. Mao na akong giampo sa Ginoo nga unta ang iyang damgo siyang kinabuhi ba nga iya untang makuha. Bitaw no. O sa po iyang kabagin. Anak ra siya nga salig lang ma. Giulagway sa inahan ang iyang anak nga buutan ug puno sa pangandoy alang kanila nga iyang mahal sa kinabuhi. Dapat kuhaon na to unsay gold which is ang gold para sa ato ang garbo. Go for the gold. Akong bahala sa Limundo. Wow. Gikirakdang mag-live streaming ang pamilya ug ang barangay mismo sa duwa karong gabi ni Februar aron masaksihan sa iyang mga silingan ang iyang katakos sa Paris Olympics. Who knows? Ang world champion unya diha naara nagpuyo sa imong silingan. From Basel to Paris. Go for the gold, Februar! Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.